Wala gyud ayo ng batasan nga taong masinahon. Kay once masinahon kang pagkatao, kaya jud ka magbutang-butang, magdaot og mga istorya, mga pulong sa imong sikatawo, agi lang sa imong kasina. Og kana ra bang taong masinahon, mag-uula pirmi nganuman, makita gyud niya ang gisinahan nga maangat gamay, mura na siya iro sikig paghot sa bulan nga di niya maabot. Ikaguol na niya ug katupod niyang kasinahan, nagatoy kalisdan ug kalisod, ikalipay na niya. Inana ng mga taong masinahon nga di na sila happy, no? Kanunay silang gatan-aw ra sa kinabuhi sa uban, wala na focus ang ilang kaugalingon kay dili man sila malipayon nga pagkatao. Muna ang mga taong masinahon, wala ginay luna sa gingharian sa Dios. Muna kay isuon kung may panahon pa ka, biyain ang batasana, uy, pangayo sa Ginong mausab ka ug mawala na kay makaugot-ot na ug makadaot na sa imong kalag 100%. God bless igsoon.